Trabaho pa ako. Nagtrabaho pa, oy. Baho ko iki. Bas, ay. Ate kwarta. Ay, kinagigorta diha. Kwarta di. Nga, kami sila yun, mga pamigpanto. Dong. Dong. 3 piece mama dong. 3 piece mama ba 3 piece? Suloba ba? Suloba. Ay, pinagkwanta mo amo. Nagkaon ka, ay! Ay! Ha? Ha? Nagtubungan ta papa rin. Nga. Sige ba? Di, pasalo ba si mama? Araw mo gwapa si mama? Pasalo ba? Pasalo ba? Araw mo gwapa? Bro. Apil mo tayo kabuang, eh. Masa masih Inday oh? Eh, Gitripan. Gitripan ang inahan.